Tulo katulog na lang ug magsugod na ang tinuig nga misa di Galyo. Subay niini naka-heightened alert na ang kapulisan sa Talisay. Ubang pagpangandam sa dakbayan, siren sa report ni Femari Dumabo. Sugod karong Domingo, ipakatap na ang kapulisan sa dakbayan sa Talisay aron masiguro ang hapsay ug malinawong pagpahigayon sa misa di Galyo. O tungod kay naka-heightened alert na ang Talisay City Police, wala na'y gitugutan sa ilang hanay nga makalib hangtod na sa pagsaulog sa New Year. Di lang mga pulis ang mopatuman sa peace and order sa dakbayan sa Talisay, tungod kay abagan pud sila sa ubang mga ahensya sa gobyerno, sama na lang sa kabumbiruhan. Mga barangay tanod ug uban pang force multiplier. Na-coordinate na rin tayo sa mga friendly forces natin dito, just like the Civil Military Office, CMO ng Army na naadiri sa Talisay to help us also mag-provide ng visibility, and yung Coast Guard. Yung Coast Guard nag-pledge na rin sila ng support. Adunay 8 ka mga dagkong simbahan sa Talisay City. Apan gawa sa mga simbahan, magpakatapos sabog mga pulis sa mga gym ug chapel nga magpahigayon og misa di Galyo. Maski sa subsub nga police visibility, mihangyo ang kapulisan sa mga taga-Talisay nga magmatngon og siguroong luwas ang ilang panimay. Meron silang mga tanod na i-deploy sa mga simbahan na yan. So it serve as a force multiplier na rin po natin. Kasi nga po sa lawak po, madami po tayong churches dito sa Talisay. Kailangan po talaga natin yung augmentation din ng individuals na who might be taking advantage po, no? Kung may mga vulnerables kayo. Ano ba yung wag po natin silang bigyan ng pagkakataon na makagawa po sila ng pagnanakaw. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.